Extend na po ang quarantine. Imbis Abril, nahimong May 15. Daghan ng naluya, daghan na balaka. Kay sudan, sige lang tinapa. Ang tinapa, usahay kisahon. Butngag, udong, usahay turtahon. Bisod na itulon, kay kabuhion. Ato lang ang tuson. Tinapa na pudang sudanon. Piyong na lang, aron di naludon. Pug ilang, gamay limonsito. Butngig suka, pawala sa lang to. Asini, pug ipagyug sili. Apili, nalagbog ng RC. Tinapa, ang sudanon, kanamit gidno. Pamahaw, itlog with tinapa. Paniud to, noodles with tinapa. Panihapon, sayo tig tinapa. Among utot, lahi na ubuga. May gani, nailaing dilata. Beef loaf, corn beef, ay ilugan pa. Tungod ning virusa, daghan nag-agwanta. Hawa na impakta. Tinapa, na pudang sudanon. Piyong na lang, aron di nagludon. Pug ilang, gamay limonsito. Butngig suka, pawala sa lang to. Asini, pug ipagyug sili. Apili, nalangbog ng RC. Tinapa, ang sudanon, kanamit idto. Asini, pug ipagyug sili. Apili, nalagbog ng RC. Tinapa, ang sudanon, kanamit idno. So I'm going mainstream. Yeah.